Mateo Kapitulo 8. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya, mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo! Tabang! Malunod na ta! Si Jesus mitubag. Nganong nangahadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gipadlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mibanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila. Unsa pa gyud di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mopatuman kaniya.